kadawatan sa tanang katawhan, aron sila makapanubli sa imong ginharian. O sa dawatan na si Kristo nga imong Ginoo, uban sa pagpangayo pasaylo, kay papason niya tanan mong kalapasan. Walay laing makahimo aming tanan, ikaw lang Ginoo, tungod sa kadako sa gugma mo. Walay laing napalansang dito sa krus, alang ka namo, aron lamang kami imong matubos. Ang langit nga imong giandam, amo gayong kagapuy-an. Dili jud mi mo atog impierno, kay init kaayo sa tabang imi Ginoo, nga dili masalag, aron na among kalag mahibalikan nimo. Walay laing makahimo aning tanan, ikaw lang Ginoo, tungod sa kadako sa gugma mo. Walay laing nagpalansang dito sa krus, alang ka namo, aron lamang kami matubos. Aron lamang kami imong matubos.